tanong ka na, maglikot-likoton. Sir, ano kayo ka? Anak diyan sa kanya malihat si ano siya. Yan ay kahukubukusan ng pangaga. Nalangit, dali makapabor na kababa din. Sila pag magwakan ko, pag-upad rin. Sunig, sumbak ko ras ide. Ay! Nanigan doon, kasi magkakpan ano. Ini sila ma. Nakay manahan in. Indos ma ikabuta kahapon na para kanila kayo budget. Igatang kiyawa. Ayaw na ko sumawang ka ko. Bla. Ayaw sa. Yasa ba? Ang tingkaring-karing. Kiri-kiri-kiri. Logs. Ah, guro mo ito. Ati ka doon. Bla. Dong ano kay kan? Kana subok ng para kay Dio. Bla. Ayaw lagi di ada kay ini sugas ang buwas ko dito. Bla. Sa kilid. Bla. Putin oh. Natutong kung sa bulad kung pagtungon ma. Amo na masipag ko ali. Okay. Ko na ton sa bakan sige na. Sige na i-plaster po. Ang pagtung ay bulad ko. Pasok. Tutong ay balad. Yagoy. Kanakabit pinamangat na doon. Adoy, kalam niya ang ngisi na gumulo mo sa tubig ay. Wala pa man gani siya. Di man na kuan ma, di man na dire sa kuan manipis Davao man na kuan. Stasyon. Nakay na estasyon. Ha? Nakay. Ano ingon lang yan daghan lang diha wala pa man budget. Wala. Yun pa man na frequency, ticket frequency. Gawa ko. Siting pretty. Davao no estasyon. Pa ba na? Ano tignan 91.1. Pero si Kanjo pa, Kanjo dito ay ang labra. Diyan? Babaw. Ang tawatan? Dead mamba.
Sukot ka, kabasa di. Pag